Di. Tara na nangitlog yun siya. Hala dili de. Hala abi na kung laki ni siya. Nangitlog man so dili ni siya laki. Hala kano, abi na kung laki ka ha, abi na kung laki ka ha. Abi na kung sunoy ka. Bayaran ba ka sa series kini ha. Lagi siya itlog guys. So dili din siya laki. So himungaan din ni siya. Kampuram ko siya laki. Mo to. Din series nga. Sunoy ni siya. Dili di ay. Ipritihan ba ka gani ha. Ay pupabuyag ha. Ito na ta guys. Ay. Samahan pa ko dapita. Then hangtod maanhan ako dara. Dara nga side.